hadlok, kalibutan puno sa kasamok. Apan ang Ginoo nagsaad, bubalik siya aron kuhaon ng mga iyak. Nang magtotoo kuhaon niya ang mga nag-alagad malipay, kay ubadan tanya sa langit nga dayon. Mangandam kay mubalik ang Ginoo. Ang kaluwasan dili tungod sa buhat, kundili sa pagtuo kang Jesus. Kay siya namatay aron bayran ng sala, ug nabanhaw siya aron tagaan